Sikat nga Balicasag Island sa lalawigan sa Bohol tungod sa maanindot ug mabulukon nga mga corals ug marine life nini. Gidagsaan sa mga turista ug mga divers giulagway ang ilawom sa dagat nga daw susama sa usa ka hardin tungod sa maanindot nga talan-awon sa mga coral reef ug nagkalain-laing matang sa isda nga gusto makita sa mga divers ug turista. Ang Balicasag Island usa ka sanctuary ug marine protected area nga nagsilbing pinuy-anan sa mga endangered ug rare marine life sa kadagatan. Apan mahulga ang maanindot nga dapit tungod sa kolorom nga mga operators ug kakuwangan usab sa luwas nga tubig ug toilet facility nga naghatag og hulga sa kalikupan. Gawas sa 260 ka mga panimay sa dapit, may mitoy hakaw usab nga mga makeshift stools nga namaligya og mga pagkaon ug nagpaabang sa mga snorkeling equipment. Pipila kini sa mga butang nga gituki sa pagbisita ni Governor Aris Umentado sa Balicasag Island. Usa sa solusyon sa lalawigan mao ang pagtukod og eco-friendly toilet alang sa mga turista ug divers. Ako yun na i-address like hatagag awareness sa mga tawhana na ang rason ng ano nangani ang mga turista is not because guwapo o guwapa ang taga Balicasag, kundi ang kagwapa sa kinaiyahan ang mga natural na mga corals, mga nadihas kadagatan, mao ginay ganin nila. So mao nay atong protektahan.